Pila na lamang karon ka mga bata, mga batanon nga magtinguha para sa gingharian sa Ginoo igsoon. Kay doon ako na-encounter nga willing yun unta siya kaayo. Musimba, willing kayo siya unta mukuyo para sa bulaton sa Ginoo. Apan ginapugnan siya sa iyang amahan. Ug subok palandungon isuon kay bunalan gid siya. Bunalan siya sila sa iyang maigsuon naman siya igsuon ko. O sakit ang ako ang kasing-kasing ba magtanaw gani nakita mi karon sa merkado. Well, naginay nagstorya mi ko siya ginapray o siyang gidasig na bisan pa man wala ka maka-attenday padayon lang pag-ampo sa Ginoo kay wala imposible kung ang Dios na diyo mamuhat sa imo ang papa. Kay ako nasayod man jud ko nga binunalan siya, stugan mi gyud siya nako. Binunalan ko na sila kung musimba. Pait kayo palandungon higala suon na amahan mismo oy mupugong nimo sa pagduol sa Ginoo. Niingon baya ang Ginoo nga pasagdi ang mga bata nga muduol kanako kay ila ang ginharian sa langit. O sakit sa tuang dugan ba apan ako pa bilin ko nga nagdasig nila nga kana imuhang amahan dai gamito na sa Ginoo. Puhon ampo lang ay paghunong diya sa mga pagampo. Even ilang pagsimba babagan sila, ilang pagtikang adto sa simbahan babagan sila, bunalan sila kung makasimba sila. Ingon na no. Unsa di ay gusto sa kaginikanan karong nga panahon. Gusto di ay ang ginikanan nga matimpawa ka ilang mga kabataan nga sa kalautan, mato sa lulunghayaw sa mga pati nga mga dapit no. Diya sa mangit-ngit nga dalan asa sa mga diskuhan asa man kung gusto inyong anak mahimong drug addict o maghimog mga krimen mo siguro na gusto sa inyo ha mga ginikanan nga mubabag nga mopaduol ang ilahang anak ngadto sa Ginoo. Hopefully no and praying na unta kita mga ginikanan unta mo'y magdasig ngadto kanila magdala ngadto sa tiilan sa Ginoo kay luoy kaayo ang mga bata mga kabataan labi na karon nahitabo karon sa mga batanon sa ato ang kalibutan sa katilingban.